Sana Bernie? Pwede mo storya? Story mo. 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 Sana Bernie? Pwede mo storya? Story mo.
check, check, check. Hey, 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 hey. Sound check. Sound check. Sound check. Hey! Yeah. Alright, 4, 3, 2. Alas 8:09 sa atong oras, mga ka-BBS. Eto naman po tayo mamulabog sa inyong mga kagabi noon kay Tuesday man. Just in case di mo kabalo sa among schedule. Ang among schedule kay TTH Sunday. Tuesday, Yeah. Thursday, og Sunday. Katunang utana kung pwede adlaw-adlawon, atangi. Ngayon mga utana nga sa online ra ba gyud mo, pwede nasa atangi. We could do this all day. Ito po ang Hilas King, ang baboy na may dimple, Bernie Bidog Bidog! Put your hands up. One, two, three. And hello. Kasama naman ang inyong pinaka-feeling nga Omega Chubby Sexy Beautiful Maria Filingera. Oh yeah! Oh yeah! Parang na-conscious ka doon. Actually, gaka-conscious na ako kay gabi na natin yung bagong fan na ako ang Brotherhood. Ha? Si ano? Ito nasa Kumus- akong side. Wow! Yes. Kumustang love life, Ana? Ha? Kumusta ang love I think life? okay naman, kay bago lang siya na ngayong napkin sisters, no? Kay dugo yung uyab. So, So at least, okay na, okay at least na. safe ra. Okay. Safe, yes. Very good. May pagkatulod eh. Oh my God. Tingnan muna, Bi. Okay na ba mong audio? Check, 1, 2, 3. Ayan, oo nga. Murag hinay, dito kayo ka madunggan, Brother Burns. Check, 1, 2, 3, 4. My God, basin pinakabarato na po nga mic kayo Oy, gamit pagsol yan. ha. Nagkuha na ko dali galing maximum na ni Drio. Bumalik ka itong tag 55,000 nga may. Ay, ang barato na lagi na. Sige daw, nag-check lang datanan sa itong mga audio. Okay ba, Ano Adam mo? Yan. Kamera ni Maria karon may galaway sagol karon. Ano ba? May isa. Kani siya, lately, sige na siya apas-apas. Oh, nain mo apas ba? Si ang Nabay- ulitaw. Nabay ko, nabay effect kung moapas pa og dili, nabay effect. Wala na akong pangutan na ron. Lagi. Lang Basta ano, gusto green ko, man ikaw yung lang color sa sa food. Okay. Kadyo lang ako gi-experiment ba so nag green tea ko. Okay. Tapos ang green tea nako gibutangan nako og so itong What's gibutang ito? blue tarnate. Flower. Yeah. So sa init, so green ug blue. O blue. So blue green ang resulta karon sa akong Malamang. So kanino Uy, sa kay lamian ni. Alam mo medyo na okay na karon na medyo nabalik-balik na akong energy. Kay mga last 2 days ago bro ko sa groggy better man. Yeah, medyo groggy. Medyo groggy. Ganda. Yan, medyo Sugar ba yan? O sa sagol-sagol na tanan with the bad news? sa sugar. Kasi nga nagsagunso og inom ana. Takaron medyo Lahi- ano panty yan. Diyos Lahi ko, ang mga Lord. celebration sa village kay always pa catering mong gudoy. Yeah, Lain. simple na. Simple celebration Simple lang. lang. Simple breakfast lang. May ana ba? Wow. Or kasi mong walking siguro. Ampo sa na imong walking nga. Ang walking isa ka oras. Pero ang kinan-anay 2 ka oras. So pag tumong og tinguha na mo niya mong lakaw yun may gala panbira. Kaya medyo pasensya na medyo dili tiniguang matured lang may gala. Oh, wow. So mga titi lang may gala. Actually, you're aging because August 1 is coming. I-deny pag yuduhi. Sa ba nalang mag-42 na ka? Hoy, wala pa sad. Ay, 53 guys, sorry. Wala pa sad kay magkuan pa ko mag-38. Wow. Mag-38 pa ko no? Oo, tanawa mag-38 pa lagi ko. So napa ko 2 years para mag-wave sa akong sexuality. Namayungan nga dito na daw ka mo wave sa pag 40. So mag 38 pa man ko. So napa ko 2 years.
Pero actually, ulatan, gid mo. Kaya pa ba? 2 years? Oy! So, naman ka, basko pa kayo nato may galaw sa pang... Wow, Bitaw nagtitita di ay. para mabot pa tag 40 na ba? Oh, wow. Uy, ang gold biya kay Debo ni Ella. Diyos ko. Di ba palang galing niya sa nandit? Kasal, yun, grabe san. Kasal niya, bro, magkutob ako sa diboy mong pasabot. I'm sorry. Ayan. Uy nga pala, daga na kayo ang nag-standby diya ganina. Nagtanaw sa ato. Oy, shot, siya na share, sabi, paki-share. Uy, i-share nyo na main. Sure buyer, bayad bukas, paki-share mga igala. O, diba? Uy, in fairness, abi nilag line of 20s pag yun mong edad, Brother Burns. Bastos kay sila. Yung nila 24 ka. Bastos. Wow, salamat Grabe. guys. Salamat dahil sa Bisdak t-shirt sa Bisaya, oy. Mapalit po na kang Joe. Paki-share na, paki-share. Alam mo na good news today. Dami nating pamimigay. Walay binuang. So first, atong usa sa atong mga major sponsors ang Blue Energy. So manghatag tag 5 ka winners karon og tag 500 pesos worth na gasoline. Wow! Yay! Tonight na yun. Tonight. 5 winners katag 500. Oh. San ka pa? Kaysa isa ra ka winner pero ko ano, di ka na lang may gala. Okay? Swerte. Again ha. Again. 500 worth of Yes. Euro gift certificate. Tapos syempre ha, pasalamat din sa JKM Enterprises. Wow. Asa ba yung pabag natin? Nasa taas, may gala. Yes, syempre na pa Super Twins and Yes. yes. Ang mga pa Mega Soft Pang ano ha, Issue. pang pamilya. Issue Ah. and Panlaba Fast Clean. Grabe mga kapamilya. Uy, nagtanaw karon si Kuan. Akong amigo nga gimingaw nako. Sino? Nga si Carl Gamas. Kaila ka ni Carl Gamas? Ay, oh, pinakagwapo sa ipasugo. Ay, wailain. Kumuadto galing mo og kanang kuan paminahawa. Kani gyud inyong i-highly recommend nga mo guide sa inyo ha. Si Carl Gamas. Kalamim di siyang pangalan no? Pero yung angga gitawag og tabing. Tabing. Ang iyang apelido Ilog. Lahi man to. Tabing Ilog. Mas lisod tong Itlog ang apelido, Tabing Itlog. Sige na, kung gusto mo makadawag later sa atong raffle, kailangan sharer po kayo. Paki-share na po, paki-share po na ano natin. Paki-share, okay. Here. Okay? Okay. Dagan salamat dan sa Blue Energy may gala. Unya ha, pangatang na to na kaya just hang on there. Hang on there. Hala, baka English yun, di ba? Sige, tonight is SPG night. Paborito gini ni Maria nga day, Tuesday. Kay OMG. muni nga mga panahon nga pa-virginal siya, tapos daghan do siya ka-learn nga lesson. Actually, yes. Actually, sa tanan nato nga mga schedule kinig yun. No. And so, thankful kay ko sa inyo, ha? Ay, sa inyo, ha? Sa Wow. mga... Pakutana na yung magsun si mong abay, kumutuo ba na? Pangit yung reaction, Brother Burns. Di siya ka na. Makadoog po siya sa to, directly o delay siya? Hindi, live food siya. Galay po siya. Okay. Yeah, So, I may know medyo, na kayo kan- so na medyo delay gamay, no? Na medyo delay. So, kuan ko kung kalit siya katawa nga. Wala na ta nagkatawa. Maulang. Maulang. 8:17. Sige nga, ato sa i-greet sa ng mga first owner dabi nga ganin Sige, na go. ragalat. Okay. Sige. Mag-roll call na po tayo, mga ka-BBS. Una-una, pinakagwapa nga nananaw, Maricel Corilan. Hoy, si Maricel! Ay, Erm! Hi, Erm! Hi, Ate Maricel. Gimingaw na kikuhan sa mga orahi group, oy. Yes. Ang Ate Maricel. gumaganda. Paliyog ko ni Erp. Musta si Erp? Lagi. Maricel. Vlogger na raw ba daw siya, diha. Diha sa may lamiran karon nga nag-tanaw. Hello, diha. Ayan. And syempre, sa ako ang younger brother. Ay, timing ka na si Maricel. Gusto kag diaper? Maricel, nami diaper karon diri sa koan. JKM. I-share lang ning live. Sure buyer, bayad Ate bukas. Maricel. Unsa ka nga size ni? XL denim pag yun. Dili ni sa bana nga diaper, lahi. Sa anak yun sa anak. Yeah, perfect. Sige. Next. Ayan, and hello kang Val Christian Oklaman. Ayan, nagpa-fan sign. And kang Isaiah Adana, nga 24 years old, pa daw si Brother Bernie. Wow. And Dante Pilapil
Melendez Jr. always present. Isaiah Dana Aris Dudes nga naa sa Upsilon tanang Upsilon Phi Sigma from Bahrain. Asa With na, the Bits, H. Bahrain. Bahrain. With H pa gid ba? Lain man. Lain, baho. Nagbaho. Be? Lain kayo. And Trevor Cloma and kang tabing kang ate Marites Navu. Ayan, nga nag-share na daw siya, ka-excited siya makuha sa Blue Energy nga pa GC. And Angel Lu, and kang Nani Dinugan, Blanco Balingasag Misamis Oriental, kang Kagawad Alvin Edadis, hello, Skywalker, Jolie Ann Pasco, Zenny Lustre, and Jerpads. Ayan, ate Karen, Aha. o si Jujura Huwi na siya. Paano? Sure, siya yung nagpakita. Jujura Huwi, hello, diya sa Japan. Hoy, taga Japan, day ka. And kang Lumars Paler Tagupa, shout out Tita B Tagupa family sa Indahag, Echo Verde. Sa And- Echo Verde. Echo Verde. And kang Rene Mate, diya sa Dumaguete. Oh, diba? Perfect tayong ngalan si ate girl. Ayan, mga first honors, so na-roll ko. Thank you so much. And dagan po kayo nag-share. Keep on sharing kay natin mga pa-prem Sa akin, ang atong mga sharer, mugawas mo kung yung pangalan ng sharer mo. Correct. So sila atong tagaan later sa atong mga pahatag nga tag 500 pesos nga load nga gas GC, courtesy oo. of Blue Energy o syempre ang akong sitawa ni ang atong mga goodies from JKM Enterprises. Anong lakas kita sa JKM? Lagi naman di isa. Naimurag boss nila diyan nga. Cute sa ako, Kapag-cute. And then, Kapag-cute yeah. ba? Mama? Di mo type? Actually, type. Pero hard to get lang. Wala nga, parang ito mga super twins. Kalataan portion. Excuse me, may gasulod. Nasi kuya sa Big Brother. Nawala na pong Mga trabaho kay housemates. August 31 na po siya kotob. Kuya, magandang gabi kuya. Magandang gabi sa inyong lahat dyan, mga housemates. Kuya. Kaya ano po yung task namin? Pagpasensyahan nyo na kung medyo natagalan ako kasi naghugas pa ako ng plato. Under ba na dili? Under ba na dili? Hindi under. Hindi ba? Ayaw ko lang ng gulo, mga housemates. Ako yan. Gusto ko lamang po mag-voluntary exit. Wow. Kung pala pagsugod, voluntary exit. Hindi pa nga tayo nakaumpisa sa kabila. Exit ka na agad. Ano po yung kabila? Ladies and gentlemen, in the house right now, ang CEO sa Bisaya Oy Clothing nga ginasulob na ko karon Bisdak, Joe Romantico in the house. Yeah! Say what? What sing? Let's see! Good evening, Herb. Ang chinito sa BBS. Asa nga Lain part sa siya, Chinito? lain siya. Asa siya nga part? Ay, dili siya chinito. Marag gamay ang mata sa camera na. Easy! Yak. Sa pag inchik? O sige, di ko makasabot. O sige, mo inchik ko. O sige, dili. Wow. Kapantay mo, anak. Kana sa mga post na ko. So, wala may nagbago po. Mura magkagsiboy negro kung magpa-picture, gapiyong perminti. Kung saan nga na may lisinan niyong nga gwapo, kay ka nga Chinito. Ah! Sugod ato may galatan ng picture na gapiyong na siya. Oh, moto. Kay Chinito lagi siya, kay Liminho ba? So, sa una lugar, na yung picture gwapo ka, walay liog, lugar. Lain siya. Ay, sorry. Na-recall Ay, ikaw, ko na nanood ito man, ganinang morning Nanood din, partner. tama. Nag-review may mga picture sa una. Grabe, mandik as in, grabe. Kaya ako si Brother Boy before. Siya mo si Rene Salud. O Rene Salud. June Encarnacion. Uy, pero in fairness ni Joe, wala siya na, wala na ka na. Huh? Wala kay changes before and after. Wala nga, gamay kayo ko sa una kaya. Nga naka sa MOR. Gamay Tukhang kayo sa kaya una. sa una. Ang ice. Kasi problema sa mata.
Di ba, kuha na ko, nag-age, nag-gubay. Wow. Alam mo rin ba kami na do? Pag sulod na ko sa MOR, kuha pa kayo ko ka ng QT pa kayo ba? Wow, cutie. Asa nga part ang cutie ato? But sige na lang, good. Basta kayo, mo gid akong feeling cute yung ko pag sulod ba? Si Master Poppy mo apas sa daw may gala. Again, Tuesday, SPG Tuesday. Mahay ka muna, partner. Ay, sa itong Oy, mga hello, ka-BBS. Hello sa mga ka-BBS diha. Kumusta man mo? Happy Tuesday sa inyo mga ka-BBS. Sinaot ang okay nangaon na mo o malipayon ninyo ang adlaw. Maroto. Salamat. Bye! Serious kayo? Serious kayo? Wala magpapakaayo at Awang i-try og PM si Mami J. Marwa siguro sa kauli. Pero nagkuhan pa siguro siya. Nag-chuchu. nag-bake pa to sa yung mga blueberry cheesecake. Teka muna ha. Ayan, Angel Lou, ayan. So, na yung mga bawang figurasyon. Christopher, hello. Batihan. Sir Lemoyne, hello. Okay. And Omar Ray. Ako sana ako Uy, kadali akong Sir Omar video Ray. kay akong gikuan akong ganing akong gabutangan ba kay gakurog manggod. Yan na nga. So, Pero change video angle. lang nako. Oo. Change angle. Ina ba? Na ako'y nakita diri may gala mga 50 ka mga sex questions na hadlok ka nga ipangutana. So i-try natog tubag. Mo daw ning mga sex questions nga medyo hadlok daw itubag. I-try ato lang basahon kung di ta katubag ni wala. Pero kung kwanta si tawagan ni Kung kaya naman ma-answer. kung kaya na ko nate o na to nga pagtubag, pwede na to tubagon. Required siya nga motobag ta? Or- Dili po. wala ko. Depende ra sa tuwa kung kaya ba. Ayan, oo. Depende ra sa atong level, lugar. Level sa atong. Marukay ka, partner. Wala kay camera. Adiloy na ako lang i-fix lagi kay kuan ang kaning kuan ba kaning unsay tawagan na kanang Okay na. gamit. Na-explain ba? Jackie Dalayhon, hello with a blue heart. Ayan. Dalay. Pwede pa na itong mga listener na to mo mutubag may gala ha. Sige daw. At sa kadaghan man kayo ni, pilian lang ako ni random kung unsay kuan. Again, ang susunod na programa ay rated SFG. SFG. Medyo pixelated po na itong mga video karong i-adjust ko sa OBS para dili kayo bugat ang atong streaming may gala. Siyempre, murag mo retire. Masiguro niya kung barkabalo na po siguro siya nga kutob sa pizza 31 ni nga kuanda. Ano, pati bitaw sa station, wala nang mga OS. Nagano kayo mga reklamo sa mga PCs. Mura My po God. kung sa ba? Anyway, so Yeah. okay, ito na. Mili na ko mga question diri ha. Ayan, ready na ba sila? Ano na sila? Go! Nakulbaan daw ko, ani. Excuse me, guys. Walang yun. Okay, wala. Una nga pangutana! Hoy! Tama. Oh my gosh. That's weird. Una nga pangutana. Sound. Una nga pangutana. Una nga pangutana. The first question. I can't climax during penetration. Di daw siya maka-climax sa penetration. Is it physical or mental? Lisod niya nga pangutana. Di daw siya kaabot sa rurok ng kaligayahan or Oh. unsa ba daw ni na ba daw siya problema sa physical o sa iya lang ng mental lang? Naralan siya pangunahon na. Pagkataon na ako asawa ka ha. Be, di daw kabot sa kanang rurok ng kalamian kanang di daw mo wag daw sa kabot sa pagsulirap sa mata be. Unsa man abi kanang physical na o mental para sa imo ha. Physical meaning to say pwedeng di kaabot. Luya. Ay, ingon siya both. Ang barko daw. Pasangin lang na po ng barko. Both. Pwede po na. Sa bagay, pwede po na both. Pwede man na physical, unsay physical na anaadya bay kanang mga Physical ka ng kapoy ka, basig. stress? Di ba? For example, pwede man. Tungod kay mubo. Dili ka Abot. Munang wala nakaabot sa rurok ng kaligayahan.
Nako. Naka-experience na makagrurok ng kaligayahan, Maria? No, Oo. Kalisod ng tubag. Kalisod ng tubag. Nasi Ed sabay, nasa ayang mangot sabay. Oh, nawala na choppy kalit ang headset may gala. Ay nawala imong kan Maria na bro naibot Bro, siguro. nagpaso na po siya nga anong gisulod siya karong Akong otro ng pangutana. Nakatisting na ba ka ng rurok ng kaligayahan, Maria? Rurok ng kaligayahan. Naiuban na nagtisting na sa kaligayahan pero wala ginila natagamtam tong rurok sa kon. Kung isa ka pa siyang Mount Apo Earth dito ra sa base camp ko to. Wa na siya Wala na ato sa peak. Wala ka ito ka sa peak. Oy, aminin natin. Nay mga uban diha nga mga banag asawa nga minyo na sila, wa gyapon sila kaabot sa peak sa Mount Apo. Diara sila sa kuan ubos. Ngano? Mo gali ng pangutana, it's either psychological ba na or physical ba na? Ako more on physical yun siguro na. Kaya syempre, what your mind tells you, mabuhaton mag yun niya. Or basin stress di siya, Bi? Talaga? Basin stress siya, kay kutulo siya August 31, mo nang wala siya wala siya kabot sa rurok ng kuan, kaligayahan. Kaligayahan. Unaw-unaan pa din yun. Oy, Sitmir! Atong amigo, wala tanaw siya. Brad! Sitmir, adlawan na. Yes? Burag sakto gini mong, Uy. Brad, muni nga panahon, Brad, nga makainggit ka nga sakto gini mong decision, Brad. Nga nibalhin gidayon ka ba? Bro, duda ko bro, nakabalo na kasama na naka-insider Kabalo ko say checka niya sa mga kauban. Agyo na nako sila. Kabalo na. Nakauna na siya. Brad, traitor ka, Sitmir, traitor ka, nakabalo naman day kadaan, nagunaon na kaghawa, ha? Oo kasi. Matod pa ni Sitmir, kuto bro daw sa tinikaran na kampo na kalahos. Sa ako Ni niya. Minor, matod pa ni ko, uy, si Maylin Torigosa. Hi, Maylin. Ang gabi kay Pert. Ang iyang comment, puro ragid ko may gala. Puro ragid ka ng Smile na kuan. ganyan. Yes. Heart gito na. Puro ragid ka ng kuan, palami. Hames tayo. Si figurasyon, Christopher, yun siya nga physical daw, kay 2 inches naman. Nagid ba? Nagid 2 inches ba? Ambot lang, umsa ko Kay 3 raman ang Mo gina yung mga mo man yung mga bawog anso nga kamot Arp. Uy, again. Mo na ibaho nga mga anso nga mo. Ni Mami J last time. Kung lagi nga, imbis anak lagi daw unta kay tungod kay gamay naman yun, anak ko na lang. Huyo po na lo. Di kung lablong ka, at least imong itlog gahi. Pwede mo na ibagnos-bagnos sa itlog yapon ba? Sometimes, Brad, ka ng physical. Si Aris, yun sa physical. Luya na ang notch. Ako physical ko. Napayuban herb nga dag ko or pero luya. Oh, Mo na iuban mugbo nga halos mga kuan la 4 inches lang pero solid kayo. Napoy nga na may gala. Taas pero mapilo ra. Pwede ka nga, pwede ni mo kuanan lingkuran mga 3 hours. Grabe. Basin mis. Tubag Maria ang sila kalon. Pwede ka maghalay dag towel Maria nga basa. Pwede hay pag bisa pag comporter. Bisa pag comporter. Comporter basa ka comporter. Ay, pagbunal sa kuan. Ang anak ba, oh? Buak ang lababo. Wow, may istorya ni sila. John Michael Batilo ilo dia. Brad, musta Brad? Miss you Brad. Hey, press. Si Carl Bersin Ibala, sabi niya, physical, kay dali rani irap ang bulkan. Pwede siya dingana. Pwede siya na nga, wala ang babae, wala nabot sa rurok ng kaligayahan, kaya ang lalaki, sayo kayo. Sayo ra kayo niya bot. Ka na nganong sayo kay ngano, meaning ana lamig ka. Pwede sad, pwede. Ba? Kay Kay Wow, kuwa kay compliment lamig. nila sa mo, Magpadungog ko diriya. Kanang mga babae, mga asawa nga dali ra mo buto ang mga bana. Pasalamat mo meaning to say nga lami pagyud kayo mo kay mo pag Wow. Di madunggan ar kay Blur. Gusto na makita ng Chappy, reaction ni chappy sa Ma'am iya. Ling. Di madunggan kay Blur. Wala ka dungog lagi. Wala siya agree, feeling ko lang. Murag wala ka siya no. Murag di siya convinced. Murag minimum of 1 minute daw. Delay siya. Delay yung comment kay Delay. sa dito man sa live na minaw. Ay, paita. So again, muna ang First question pa lang to first question para na may gala. Muna yung mga usay ang uban man god, sa anay lang ha. Kung kamo vocal na uban mga magtiayon bisag dugay na nga years magtiayon bay. Dili ka makaistorya may abot ng ani ka ng burag ka-awkward lang sila mga bana. Lagi. Tinuod, no? Bisag pila na 5 yun na bisag na sila anak ha.
Naka-awkward yapon sila. So, ang gwapo ni nga mga kuan. So, is it Yung sa physical or kanila, mental? naging Both. makabuk-anak Ako, kung hindi sila awkward. mutoko, Erp, nga, ang tubag ani Erp, both ni. Pwede physical, pwede mental. Mental. Pwede sad nga, namang guyubanggon nga, di kabaloog ka ng kuan, palami ba? O sa di mo ng mga palami nga storya. Tapos kadugayan, murag mo stimulate. Medyo mugiting na dayon, ano ba? Tapos gwapo na lang huno, nag-advance na lang huno, ano ba? Mubitaw usahay nga, ako ang aking sasabihin mo, namalit galig yung corner, kanang mga 90s na kanang pang-exclusive lang yun ba? Pambana lang ba? Kanang mga pang-sexy nga, kanang pang-katulog lang ni siya nga atayra. Yan. Nag-comment, guys. Kisaw na. Di ko makakita. Sino yan? Ito na. Di makita man. Di na. Si ako nabasan si Ed Saturfield Abadan. Gilok manggani ang kigwa nga di makita. Wait! Yung buang mo? Lain siya. Makita ra ko na nag-comment. Na, Narang nag-comment. lain siya. Puryawan, santan. Oo, pero si Maria katubagon na si Maria, pero protektahan niya yung kaugalingon. Yang iprotektahan niya yung image nga, pag Uy, siya nito ba ko, ano ako, more physically good na siya. Mandi kasangko. Tanawa yung mong nakasabot pa siya, o kigwa manggaling daw nga, gilok manggaling. So di na siya physical. Pero kanang mental, tinod na, pwede siya na Saan nasa ang pagsugod. mental, Erp? Kanang pwede sa carb na stress carb. Stress lagi. Wala ka sa mood. Stress. Muna usahay, gwapo po na magsugo sa mo sa massage. Kana. Imo sa i-massage imong asawa. Massage ni mong tila na. Napoy nga na mo ibang nga sa di naman na kanang bago pag-asawa pwede pa nagapa-istorya na pa yung mga happy-happy. Ana pa dakan pa yung mga istorya. Ang problema na yung mga medyo madugay na di naman ang hid. Ihansak la diretso. Grabe si ganin yan. Mo sa huy, Trespassing? noon sa magpananghit. Ihansak Sakit naman. ugas na kong plato din Oh my God. Mo pa napatay sa Jollibee? Mo pa inapata sa Jollibee kay nga na ka. Naglinya pa sa cashier. Mental na bay, pwede sa na bay. Pero ani karon, pwede sa ningani karon nga watay gana kay na stress na ta kay August 31 na ta ko to. Ba? Maya na, pwede na dako ng factor. So muna pwede mental may gala. Ayan. Nagkuha pa ko sa akong blue green nga tea. Green tea o blue tar nati. So blue green ang resulta karon. Para lang to Ang stay strong. na ang baho. Burag tiil sa piaok ba? Wala pa pagyabot. Si Juan Ano Be, ba? di Maricel. Ay, si Juan ni Erp mo. Si Erm na, si Erm. Ay, Diyos ko, Naapod Lord. uban Erp nga ang asawa naa sa tunga gibilin ang bana di nitiwas sa taas sa Mount Apo. Lahi mo na Lahat man to. Lahat to. Murag true story to. True story man ni siya. True story names na nga ni. Sheila May Absin. Balik na sa taning gamay pero murag uhong. Nanasad ni may gano'n. Nanapuning uhong nga. Kabalo na lang yan na. Unsa ng uhong ha? Kuha na siya kanang mushroom. Ayan. Dongski, baklayo, naulahi man. Hi Bernie, aloha amor, hello. Okay. Diretso hagbat, way ampo-ampo kuya Bern. O mo na yung problema sa uban. So mo na usahay, mental na po na kay maybe stress, trabaho, wala sa Siguro, focus. yeah. So pwede mo hilot-hilo. Tapos please lang po, sa mga banag asawa, sanay po ninyo nga diliingon nga minyo na mudugay or live-in na mudugay, di na po mo manarapo. So pag anak ni mo sa pagtugtulong, manimahaw na imong ilok diya. Manot bras gyapon, waswas. Tana din kay mga sinina nga mga pang-exclusive lang. Correct. Ay, uban mga shorts na nga mga fight scene ba? Nga di na ka mamantidaan, Erb. Di ba na yung nga na, Erb? Ginana nga mga fight scene ba na yung mga kuan mo. Imo bang misis, Erb, na ba'y atar, Erb, nga pangkatulog lang, Erb? Nay ka nang nay pagkatulog nga mata pa ang bata, napoy pangkatulog. Yeah. Natulog ng bata. Ana. Muna siya. Ano dapat? Sabi, favorite ni mo, Maria, nga kuhan, pangkatulog, nga, no? Ikaw na ba isa Rosario Maria, no? Ikaw na isa? So kung matulog ka, kapanglak ka. Dili na. Actually, gahapon pa natawrag lakang ako. Since high school.
Pero guys, ako most of the nights dili gid ko ga Andes. Diretso lang ako sa mga bloomer shorts. Ana, pero mas comfy. So t-shirt lang ana, wala na yan. Yeah, mga Or sabay na nga panahon nga kanang medyo ma-relax sa mga babae, di ba? Kay Yeah, and dili gid mi ga wear og bra. Oo, And okay. it's okay kay para maka-breathe ang amo ang mga Ay na din ilong di ay. Pag-ala na, pag-ala. Ay, salamat. I mean, ma-relax siya ba? Kay gina-lift up ya siya almost every day. Wow, relax daw siya. Isa na kabuk. Kung maka-istorya, burag kadako orp no. Dili. Ay, sis. Easy Uy, lang. okay ba? Makuha na ba po siya? At least di na po siya maigoan na o. Kung feeling ninyo gamay ang inyong mga yutos, panguya mo gagmay kamot nga laki, ha? Para mo dako sa tanahon. More tirada diya. So, Pwede. okay, next question na ta. Grabe. Sa Grabe, 50 ka number question, one is pa din number 1 pa lang to ako napili, may gala. Number 1 pa lang to, nag-130 na din tayo ngayon na. I'm not very comfortable performing oral sex. Any advice? Huy. As So, in? nanapoy nga na yung mga karelasyon may gala nga, dili sila into oral sex. My God. It's Unsa dayon yung ma-advice? Nice, ano? May imagine ba nimo yung kagaling mo, Maria? If ever? Pangutana, gahimo ba si Maria? Mo galing may di ano lang kay Tipok na. ato pagaling yung giprotektan niyang kagalingon nga wala pa siya experience. Na yung papa. So ang ato Ang ato diya, unsay bago nga balaod karon sa kuan. sa konseho, Sa konseho. okay. pagsulod sa papa ni Maria, dito na change topic daw, pila naman ang positive karon sa Cagayan de Oro. Wait, no. But I can't imagine myself maragyak. Ikaw mag-oral or ikaw ang gi-oral? So, ako mag-oral. Reputation. Diba, I hate that part ng mga lubot. Di ba kung gakaw lubot, guys, imagine. Sa lechon manok, diba? Easy kinebate kita manin sa likod ko. Na naman mga anong musulod mo ginasakali basta yung ano na dayon ang topic. Ay, gano'n siya signal ba? Ano mo sa Solina dito kaya nagbinastos na puli mong papa. Actually, monitor ka, Joe. Kulong ba doon? Istorya na nato si Barney. Baka si mong aman. Ato istorya ng DepEd, kumusta ilang online nga kuhan. Modular. In fairness ba, sa tinadalay lang, naiinganiw ban nga, dili komportable doing oral sex. Sige daw, tanahan to sa itong mga kuanbi, sa itong mga nag-comment. sa mag-comment bi. Sige kamo, unsa inyong ma-advise kini daw sa comment. Ma-advise. Basig baho, magwaswas jud. Okay. Baka bushy. Si 69 pinaka the best herb. Wow. Philistine Zober Dumaog, pa-shout na mo diri sa Dumaguete. Ay, hello dia sa Dumaguete. Usa na sa mga syudad herb na gusto na ko adtuan herb, Dumaguete. Wala po Canada. Wala po Canada. Bahon po mahuman ning COVID. Anto tali ha. Basig baho. Actually, yes. Basig baho daw, posible na siya kuan. Wow, ang hit. Ano ba? Dapat, So, makaitsin gid yapo. Na-advise si Aloha sa imo Maria. Wala na iyak Maria if imuan ng bana. Bana. Sa karon kay diba? boyfriend pa man na, medyo ludan pa ka. Tiyan. Bit lang kagalang kuan snow beer. Snow beer. Snow bear. Oh, sorry, snow beer. Snow. Snowbeer. Basta snow man to, para na snow. Snow bear. Snowbeer. Ayaw pala snow bear. Ano mo na gud? Snow bear. Ayaw pala ko sorry. snow bear. Ano lang social ra kayo ang kuan ba? Tambay. Lasal, May lasal. snow bear like kana bitong kuan para minto bitaw sa mouth. Na snow bear. May sabi na chili. Jerjera ko be, ingon siya dapat hugason or mag-shave. Pangalan. Dili po kayo ba pag muburo po kayong shave katul kayo sa simod. Katul. Katul kayo na. Pero dapat medyo ikaw po mismo nga partner, kabalo ka kung
asa dapit ni mo mapahati. Ning samot ka bla si Maria. Muna ni. Absent man si Master. Padulong pa sa nalit daw sa may gala. Ambot asa sa ning ulit. Sa bagay, ulitaw man siya. Muna nakalami sa ulitaw. Way mangita, way kuhan. Bisag asa padulong. Bisag asa mabuntagan. Shelly na ni Maho murag ginamos. Nisas? Kalamian ang ginamos? Yes. Romansa tiil taman hubon-hubon. Para basa. Si hubon-hubon. Kandri pa murag tangkugo ba? Oh, Kung nang hubon-hubon, di ba tangkugo? Or ka nang ubul-ubul masun. Ambot asa Ano sa hair? Kanang murag anak ya, oh. Alimpo. Oh, Alimpo, ubul. Oh. Sige daw. Sa inyo sa inyo mga advice katong dili komportable sa oral recitation. Wow. Naadiri si... Ay, ama na nabasa Sa naman yung ngunit kang sa bagay, Brad. Ayaw pod bigla ah. Ay di ko kabalo Brad kung di ko kabalo Brad kung bigla. Dili tama na. Okay na nagkuan ako, nag-fix na ako sa akong advice. Biglaon nimo. Biglaan ni mo. Anak pa. Diretso ka lito. Hoy! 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 Nagunsa ka. Hoy! Puro na hoy. Puro na hoy. Hoy! Hantod na maghawi. Hoy! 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 Ano ba? Dili ko biya. Ayun. My grade 8 Ayaw na pero son is listening. Dili Kaya ko ko- na maka... Namag-ibang ko hinay-hinayom yung ayaw. Pinasok ko din. Ayaw lagi. Samok. Ayaw pero hinay nag-abri. Samok. Ana na may uban ana kung hinay-hinayon nimo, may nang kaliton nimo pa. Hoy! Hoy! Puro na hoy ang mata niya. Puro na hoy ang mata. Hoy! Usa man na. Usa man ang kabuhaton ni. Wala na. Tingala lang siya pag mata niya wala na bura na siya nasa train tubusan. Wala na itom. Wala na itom sa mata. Puti na tanan. Lagi saniban na, Saniba na. Di ba? Wala na siya mabuhat, may gala. Oh my God. Dili So, ka sila matukuan, ana. So kung naminaw man si JKM Enterprises, kalita. Kung tinood man yun nga di ganahan ha. Oh my God. Ikaw, Erp, ang sa imong advisor, kaliton, Asa? hinahinayon. Doon na ako kuan ganang hinahinayon siguro. Hinahinay lang kay Sa tuhod na, until na medyo so pwede. medyo mugilot. Asa makapadulong? Convince na nimo siya. So, for example, mo submarine ka. Please, ayaw, di ko gana. Di ka bala, tuhod na lagi. Tuhod na, promise, tuhod na. Oh, ano. Pina-surprise man na. Tuhod na. Pagka anak, ang style mo ko sa girls kay may nanulugar, hinahinay na kay, hinahinay. Iya man ang tabunan. Siya, ay, sabi. Ay, lagi di. Pero sa sige ni mo upok dito, may hinahinay na ginakabri na yung kanugaya. Dito na din siya. Curtain call. Maabot na din ang panahon niya pag nalagay dito mo na din. Ang lasa ng istorya din guys, pag humanda yun, medyo grabe ka ganino in fairness. Sama ka, the best. So pwede na. Tama. Pwede sa nainayon, pwede. Pop, asa ka. Di ba na yan na ba? Ayaw lagi ba? Dili man, tuhod ra. Tuhod. Samo ka, tuhod ra galing. Ano ni Saka ka? Sa paara. Sa paara lagi. Sama kay ka, gapaingon na ka diya ah. Oo. Gapaingon na ka somewhere. Sama kay ka. Pusod ra. Sa pusod ra galing. Samok dong. Stop yun ako. Pusod ra galing. Hawain mo hands. Hands! Na hands mo tinuon. Uy, sama kay ka, ayaw ba? Ay, sabi ba? Kaya wala ko nakashave. So meaning, nakashave dito na automatic. Pwede na ito may gala. Pwede. Oops. Mato pa ni ano dala taman. Ito mga sharer ha. Kamo ang na-chance makadagon niya sa atong ihatag sa Blue Energy nga 500 pesos worth ng gasolina. Stay put lang mo din may gala. Okay. Ang uban ba sa inyong mga advice may gala? Si undangan hanto di mangluspad. Lo, grabe kayo. Grabe Grabe sila. Uy, kay- patawad ah. Sirilyo. Sweet talaga kayo ka. Based on experience na. Dili. Katuning nag-eskwela mi sa college katong sa Aralin Panlipunan ng ug sa Rizal. Yeah, actually kang... Sige pala yun na. Maylene Torrigosa, hala mas tira ni Joe. Grabe na si Maylene. Ang buro na ilain. Basig member ka po ni sa Gaw.
Gaw. Muraglahi among na sense. Si Shelly, asang trapo man jud ang unang ilitok kong mahuman. Asang trapo na. Alam mo, side comment ta ba? Unsay mga, di ba natin mga code na gusto ka meaning ana pero lahi ang inyong mga terms? Mm. For example, kung mag-asawa na, di ba, may ay, so ka, maligo ka? Maligo sa, or ano, ato sa kwarto, mamilo sa kuguan. Mamilo sa kong t-shirt. Na mga sign. Dili, muna yung gusto, Code. pero ang linya lahi inyong gabuhaton. Lahi, oh. Sige daw, share daw ninyo, be. Sige daw, kana sa dabi. Share ninyo. Una sa ko. Kana mga Una imbita. sa ko ha. Una sa ko kay medyo laban akong ulo. Yes. Lahi man nga ulo ang gilabad eh, may gana. Ay, lahi nga ulo ang Lahi ilaban. ang ulo ang gilabad. Diba nabi mga term ng mga kuan? Ito daw, bi. Ang mga na ba, nang pinaputol din sa topic, babar din na bitaw sa pain. Daw, bi. Ano ba? Kuan ba? Ngayon diri ni Marco Crisostomo na siya palungad ang suga. Ha? Palungo Tapos na. i-apply lang ang CR kay Hoy. Lakatong high school ko, wala si Christopher Sayo sa din na... Grabe kay high school. Siya. Leisure among terms akong uyaban na. Wow. Yeah, social. Leisure. Mo ba na ka lang yun? Sa? Nga ice cream ilaha. Kaantag ice cream. Ice cream? Na ilhan dayon ni. Nailan na yun, sabugin nilang style. Ay, kamron ako seller. Sa man, tatag bodega? So, quotax tax karon. Lahi, dili nagubaan ng truck. Wow! Nagtanaw ra ba si Ed Sator? Si Ed Sator, nakalak ang portahan. Agay. Yay. Ay, kalagi naka sa boarding house. Tapos, ang boarding house, sa usa ka boarding house, daghan mo kwarto. Tapos, kwarto, ikaw, dili man po ka pwede diretso nga kuhan. Kay, magi nga, dila pa man ang mga barkada sa gawas. Ay mong tumugtingo, kung saan mo mapasulod sa kwarto ang imong uyab, di ba? Kaya nakit tumugtingo, musulod din ka sa kwarto, ay, musulod din ka. Siyempre, si Maria, di pa man kayo na pa man ang mga ubang board mo dito. So, dito, kaon sa siya. Musulod din ka una. Ikaw, katul na kay ka ba? Damay. Lab? Lab ka dyan lang, lab ka nang, mo ba ning kuhan, lab? Mo ba ning libro, lab? Unsa lab? Alis na dali, sunod sa galing. Mga pasangil. O sa man lab, kaniba, alisa ba? O sa na libro, alisa galing, kay kaniba nga libro, kaniba, pagsulod, kaniba. So muning kuhan ba? Pinalak na ba? Pagsulod na, kani siya ba nahilom na rin ka? Ano kayo katong Kita kanang kuhan na kanang gilok na kay ka-herb ba? Samo kay ka pasangil. Ta problema, Herb, kung medyo bugo ko ni mong uyab mo na yung problema, Herb. Di ka gets ba? Be, sabi ka na, mo ba na itong assignment ka ng page 19? Ha? Wala man assignment. Wala man tayo assignment. Unsa assignment, classmate ba data? Bombels magyugian. Di man to pare og course. Muna diya ang problema. Kung ang imong uya, bugukon sa di pagkasabot pa. Ayaw yun. Lab, katong project na to, lab ba? Ay, project nga human na ba? Gibilin na ba ito ganina? Gay. Kaminus ba? Minus. Gawas din yung kuhan. Unsa man kala? Bugok. Walang drive. Nabulag na naman kasulod sa boarding house. So, kadugaya makasabot eh. Ganang, lab. Lab ka ng kuhan, lab ba? Palang sa ko labi kay galisod kong dalaaning kuhan, lab. Kaning aparador. Wow. Aparador, wow. Sakot. Say aparador. Ako lang ipaiswag ba? Palihog lang daw ako. Tabang isa kay ko diri. Salo na yun. Tabang na yun. Sirado na niya. Pag kusunod na ba din anak, kaya feeling safe na rin kayo mo, ay yes, oh my god, wala na gina na kita din eh. Kapit. Samo kasi putang ang bag. Alam, grabe na yun. Sa kabalan ka Maria, quatax-tax ka ron? Deliver taran, ana ra, matirada niya.
Saman, deliver. Katong basing katong ayuda nga gatog sa hatag sa to, basing pasumangal do. Oh, ha? Uy, Hato di na kami bibuday gato. bago nila karon Erp, ayuda ta. Pwede. Saman, ayuda na sa Man daan. ayuda ta. Dili, gamito na itong tissue. Oo, Uy, dugi na kita. Saman. Dugi na kita, uy, ayuda do. Tirada mo. Pwede. Hello. Saman. Ha, ayuda? Asaman? Tirada dia. Pwede ikaw swagan no, ayuda. Pwede na may or mga kung mountaineering group mo, pwede sana. Kumusta naman yung mga mountains? Ano? Let me mo visit the peak. Nakabisit lang dito sa kuan katong langob sa Kargala. Langob sa Kargala. Pwede. Or pwede mo ka ng food ninyo na halo-halo. Halo-halo na sa ta. Bong, ikaw ba mo tag-adlo na kasi halo-halo dum. Diabetes na ka na dum. Sino? Labi kung babae mo ingon sa lalaki, unsa man iingon? Ambod lang sa pisa babae nga style. Mingon lagi ko mukha ng drumstick, we. Dalibit ta. Or, let me mo kaog hotdog in a bun. Wow! Hotdog! Bayot kayo ba kung hotdog ang gamiton? No, kung hotdog ang word ba, bro, bayot ra kayo. Pwede shawarma ka na. Pwede. Shawarma ta. Ano, Yeah, or turon. turon, pwede. Samo kay kauno ni mo shawarma kay pag anan mutulo ka tong mga onions ba. Dami yung maginanggang, uy. Pwede ginanggang. Pero medyo dili magkikenak ang lalaki ra magidana, pero naiuban lang mga girl naman ng saman sleepy ko. Dapat boarding house na dagang kay tao dito eh. Di kay pong kumakatulog kay na yung mga magsingit-singit ang mga boardmate. Wow. Amerika, somewhere. Ta ba? Ta? Ba, pwede. Pwede, no? Pwede. Bingkalami kayo. Climb tata. Uy, si Ed. Climb tata. Dog, climb ta. O, yun siya. Nabasan daw nila siya sa cellphone siyang ate. Mo daw yung nakita. Kaya pag yun daw, climb tata. Pag human nag-climb daw, yun siya, alami ato nga climb. Uy, ito pinaka-the best nga climb ba? Kabot ko speak, we. Nabot yun sa peak. It's a climb. Gwapo kay sa kipik, we. Ay, mga ka-BBS, share lang ta. Kaya itong mga sharer, mo'y makadaog later sa atong mga padula. Hindi na Basta lagi pasto so 150 plus na gyud karon no. 150 plus na po tayo mga BBS. Ay, update po natin sa pulso ng masa. Hello sa mga taga Blue Energy. I love you all. Hello. Salamat. 5 ka winners on air pa. 5 ka winners ka tag 500. 5 ka winners karon. Kaya na bagong promo po karon ang Blue Energy. Onyang taon-taon may gala. Ana pod? Yes. Kay di ba na sila yung major promo kana ilang katoy ilang bugas herb sa daily ra na nila. Pero na sila yung bagong promo karon kay mga niaging adlaw. Mga niaging tuig daghan na sila yung nahatag herb. Kabalo ba mo nga nakahatag na sila og akong isa-isahon para makabalo mo ha? Sige. Paminaw mong tarong ha. Oh, di ba? Grabe kayo. Oh, grabe. Wala pa rin ako masulti. Wala pa. Ayan. Kabalo ba ka nga nakahatag na sila og house and lot? Oo, Nakahatag na sila og Toyota Wigo. Yes, Nakahatag na po sila og Honda Rebel. Katong mahalon kay nga motor. Tapos kato na yung motor kada kinsina katong XRM. O ang pinakalas at tangin ninyo ang akong vlog ang akong gi-award ang Toyota Vios. Usa ka jeepney driver ang nakadaog or sa sige niya og tubil. Toyota Vios ang pinakalas. Karon at tangin ninyo karon taud-taud lang kay naana po sila bag-ong and this time cash price. Pipila Erp. Ay, basta lagi Erp. Mas dako pa ba ni sa SAP? Onya. Pero mas dako pa daw ako madawatan sa Onya, may gala. Again, akong gipangutana. Blue Energy. Salamat, Blue Energy. Hello, Sinta. Hello sa mga Hello, staff. dia kang Ma'am Lineth na ITH, ha? Huh? Lineth Dumpa. Oh, Shikai. Incarnation. Chikay. Okay, balik ta sa ato mga kuan. Lamia Mga manut question. laina po nilang termo. Lamia manutpik. Uy, kagamay ba? Alag gamay ba kay anong toothpick?
Ipadako sige, po na sige. ninyo, you know. Balik ta sa mga questions nga medyo kaka-awkward, mga sex questions, adult questions nga medyo kuan ka. You're free to answer. Awkward Dili naman. matubag. Medyo awkward Di ka daw. matubag. Hala ka ni may gala. Hala. Uy, my God. Grabe, oh. Burmaygom sa tani. ang iya daw husband nag-gain og weight Hala, oy. Sinukoy. and now galisod na siya og bayang magiliw. Unsa daw yung buhaton? Yang ipa-exercise So niya. tinuod din nga basta obese ka medyo minus yun. Dili man ba? Depende siguro Bina sa ba tao kung changes over ba na. katong obese pa ko og niniwang na ko? Nabe diferensya katong obese ko og katong niniwang na ko. Grabe. Hirap Walay siya fitness, changes oh. sa one. Ha? Grabe. O kabalo? Walay changes? Mora gyapon ang performance? So bala lang di gyapon. Pero ang kuan ang bili mong gyapon so, ambot lang dagan labat tay mga Wala obese, wala may man ba? Dili wala ba sa ko ka-experience po din noon. Punta lang unsa pamoy yung kag-obese bro kanag yung Basing grabe po kayo kataba. katong yung niabot gyud sa akong punto nga obese man gyud to may gala nga Mm. ulo diretso baga. Katong naka-red ka og pants. Katong Katong nag-obese well sa bagay nagi mga nga nagyapon so it's all in the mind. Siguro kana mo kung medyo obese ka, medyo kapoy, mulihok, ana siguro so dali nakakapuyon ang imong stamina lisod na. Nay mga posisyon nga lisod pud kayo kwao na. na less creative ka. Tapos tungod kay daghan po kay fats ta kung iyang junior mubo pa gyud samot na gyud siya kagamay Samot tanan. na. Wala na gid mga igala. Samot na kalisod May pag nababae na lang siya ano. Oh, ana. So medyo na gyud. So mo na akong gipasabot. Magdepende ra gihapon na sa edad. Edad daw yung ni ko ano. Ni Claylon. Sige no, kag Tony, basi napoy John mga Lee. obese diha nga performance level gihapon. Ingon po ni Carpads, hangak na. Unsa Jackie, katong di na nimo makita ang imong uhong. Grabe mga igala. Grabe sige na eh. like ohong. Like Where that, are you, umbrella. uhong? Ohong. Udong to udong. Ay, udong dito dahil. Ohong nalami. Kapiason yung ganun si Aris kagano ni siya. Biyain na kay wa na pulos wine nga notes. Nick James din Chicken Joe pa shout out. Hoy! Nick James Lim. Tinuod na if mag-swallow love nimo. Wow. Pindi sa inyo ha. Anad-anad na. Ilang kinyo pa kurati lagi. Si Aloha Amor nag-advise mag-take siya og robust. Lang siya. Well, at the end of the day, Proven po na. gwapo magita Ginoon po na nga, imo gi siya ipa-diet. Number one, di lang sa Diet ingon yun sa ba, sex exercise? drive. Di lang sa sex drive ang na-changes. Imong ipakita po nga ang health niya ba kanang as a Di siya magpabaya. father sa iyang pamilya, di lang sa sex. that helps. Kibali, side effect na po nang sa pamilya. Di ba? Mm. Pero kanang ingon ka nga nungka nungka nga ang istorya is kuan. 'Di ba? So ino nimo siya nga tapos kung if ever mag-diet siya, sabayan nimo na bay. Lisod kay nang sa balay nga mag-diet, for example, no rice siya. Pero kamo kay ga-rice gyapon mo lisod dili na palpak ginabay. Mas less ang percentage Matintal. kuan. So kung nag-diet siya, diet tanan. No rice po ka. Kung red rice, ana. Kung nag-hiking po ka. The more better nga magsabay mo. Work together. Yes. Sayra ba no? Let's be honest no. Parang pag medyo ba manambok ta, medyo natay baho sa no. Pero ba na Naagyo. Oo, tinood na. Naagya sa singot, uban. sa bakba, medyo Yung na mga maligo. kasingit-singitan. Once na dako ka, permigyo ka nga dapat conscious ka ba sa imong hygiene. Again, Ligo. well, ang advantage lang sa sa babae, Brad, bisa pag paghubo nimo nga mura ka si Michelin. Oh, Kabalo sa mo ni Michelin katong Yeah. model mascot sa ito. ligid. Oh, ligid.
Bisa pag dili sila ma-turn on sa imuha kay tungod kay dili ka abs, dili ka mga alasa milbi baka. Pero ang nakalami lang sa babae kay dili man kailangan sila mo ismetog sang. Bangag naman sila. So kung kuanon sila dito, eventually maaraw sa gyapon sila. Muna diferensya sa lalaki. Ang lalaki, Mo effort. for example sa babae, pagtanaw na to sa pagtanaw pa lang ang murag hala, dili siya attractive sa imong pananaw, dili siya kuan. Pwede marespetaran lang. Maglisod ka kadi ba? Wala man kailangan ang imong una-una nga lami siya mo na mag-struggle mo lami siya dili lami siya dili lagi ano ba so mag-struggle ka karon dili na nimo siya matagag respeto dili pa sa babae nga balag wa kay lami balag wa ko na attraction mo kay tambok ka pero sige lang bangag naman ko ana bitaw so mo nang Pwede na ko muhayang din eh. pwede na siya muhayang mo lang yung diferensya so I think mo na mo isulti sa kuan mo na mo siya sabayan nimo siya ana then more on the ano ka sa health side as a young personality Correct. ba pero what if kung obese na siya daan katong pagsugod pa lang ninyo Maupod. mo na ilisod ba yan? Pero kung Kaya sa bagay ang question nung kanina kay sukat pag minyo ni-gain og weight so kana noon pero kana nung kuan pa pagsugod pa lang kung apiki na gyud kayo na lang sugta kung apiki gyud kadaan Pero na may mga daggo gyapon ba nga mga performer gyapon. Or kato na lang yung advice nga katong sa mga robust or whatever, Pwede sad. makadako or makahatag og Extension, tagay extension cord. Tagay heels para mo ta. or something nga Makapabaskog. maka-enhance sa iyahan. Makapagahi. Nakakusog para kay Ang grabe ka utog. Inubog diatoms kahit bagay tai imuha pa ka ha. Pabida ni. Oy, diri sa Middle East, dates ilang ginakuan. Sa ginapasunod. Ilang Kinakaon? ihap siguro dates. Dates ang Dili, ilang dates na mga racing. Oh, yeah. Lami na. Unsa spell? Kanang Ano ba family of dates? painat, ganun, painat. Painat. Family of painat. Kapoy naman gani na overweight na, samot na imong weight na nasa obesity. Mo lagi, ang problema mo gud nangayog pangutana. Ang nangayog advice isang asawa nga side, unsaon na kung kani siyang umbana nag-gain na, wa na luya na. Naku. Alam mo mo Enhancers, take ka ng actually mga naiuban mga sexy. Kana nangayo bag advice the herb dili ba na ang pangalan da Joey? Di ba na ako nga? Dili. Ako asawa. Oh, dili. Kabalo ka, Erp. Usay na igabuhaton sa mga babae. Kay, what if pa matimingan? Ni obese siya, so ni minus na. Taambutang na tong imong wife is active kay siya. Hilig kay ba? Di mo pa ito na mablame. Naman mga babae nga hilig yun. Hilig yun. Mo So, gini. mo nang uban, Erp. Ang gabuhaton nila mag-play sa tubangan silang mga anave. Wow. Burang mapakita sa bano nun. Unsa naman ni siya, mas nag-enjoy naman nun siya siyang self kaysa ako. Burang ana ba? Kanayana nga mga dating... Kung ako ba na magkuhan, mahugaw kung kuhan ba? Kasi feel ninyo kung makita ninyo. Medyo ano ka? Kanang medyo... Well, maybe ako makain sa kung hala. Oy, murag... Mas nag-enjoy na noon siya sa iyang mag-all by Dapat myself to kaysa step ko. up ko, sige. So, yeah, burag... Sa ko, diri ako'y pulos. At least sa babae po nga side, kung safety purposes, sa safe na tanaw, at least waka nag-cheat. Pero gipakita lang nimo sa iya nga, mas nag-enjoy pa man ako sa sex toys or sa akong kaugalingon kaysa imuha kay wa naman ka, di naman ka mugahi. Magkuhan na lang ko sa akong kaugalingon. Gosh. So ikaw sa ma-challenge ka, di ba? Wala. Baka nimo, burag to yun, pag isasawa talaga nasapon ba? Oh my God. Di ba may... sa ko diri wa ko'y pulos dire? Ano ba? Balay itong nasapon nimo kay para ikuan mo mingon siya nga nasapon din siya nga naday siya ka video chat. Don't leave me. Don't leave me. Don't leave me. Oy, lode ko na sa akong amigo da sa Isuzu nga si pinakakulba na mo diri nga silingan si Boss Eric Magat. Sir. Mo na nga mong John Wick diri sa Westwoods. Lah, John Wick diba? Eba siya. Kanang tahimik ngunit mapanganib. Hala. Kulba kayo may gala. Pero sama, speaking of medyo obese, daghan man may mga obese diri po. Pero kulba na mo mga kauban diri mga dagko diri. Ako lang i-shout out diri silang Bobby Lagsa.
si Robert Lee o si Kokoy. Nga kuan, so kay plido ni Kokoy bi. O kani sila tulo. Everyday sige push up para mo niwang. Uso na ba na yung push up challenge? Oh, 25 lang. Lagi ni Kukoy. Uy, pwede na. Taga, Oy, shout out day kay kuan kisab niya si Carl Noslark Aliva na naa sa Qatar. Shout out ko Katarman Kamigin. Oy, hello sa tanan. Limbaroy ani tanaw unsa ni hapit ko mabangga Limbaroy ani tanaw while na minaw sa Nag-drive inyo. siya. Nag-drive Nag-drive siya Oy, dyan sa road of si kuan sa gibalin na sa ni. Carlson. Carl, Carlson. ay. Carlson. Carlson Avila. Abila. Oh, gibaylo na sa ni. Nauso mo gani. Okay, move on ta sa mga next sa question. Sunod. Ha? Ano yun? Bawion na lang sa kamot og dila. Gabas. Pwede. Maganda. Ano na lang, wo? Hala. Mga burot-burot daw sa mga burot-burot daw herb sa mga junior sa lalaki. Kailangan ba na siya mag-worry? Nay burot-burot? Nay burot-burot. Basig ugat-ugat. Basig ugat-ugat. O basig sa skin. Unsa klase nga burot-burot? Nabay burot-burot, Maria? Naman na siya times. Wow. Nalagi, nag-study niya na sa kuan. Aralin panlipunan, Sa Rizal. mathematics. Mathematics. Algebra ba Ang na? minimum nga burot kay 20. So, niya, i-divide siya into 2 kay, di ba, 2 balls. So, 10 per side. May ilan na nimo kung kuan kung STI or warts kay Yeah. pataas man siya, pataas. Siguro, na ay something, namang yun na sa skin kay, kanang mga murag chicken skin bitaw. Gagmay lang Ano, siya. So, nana siya Ganon. sometimes sa mga kuan intimate parts. And matod pa sa ako ang dermatologist. So, normal na daw na siya sa mga parts. Normal na siya. Ha? Kanang mga murag chicken Burot-burot ba? skin. Mga chicken skin. Oh, so kanang murag gadmay na mga... So, Wala may pero siya na, mag-worry ba daw siya na? Mag-worry ba daw siya na, dili? Ayaw, dili man. Normal chicken skin, okay ra gina siya. Normal na siya. Aminin na natin, Herb, naka-experience ko nga na sa una, Herb, na medyo na something, Herb, na initubo, Herb. Kaya problema sa ako, katong nagsugon ako nga na nakunog diabetic ko. So akong kumangi ka, di ba kita mga Masik laki? matagtiki to. Dili. Sa lubot to ako matagtiki, Herb, sa lubot. Sa lubot to. Ang problema sa among mga diabetic, Herb, labi na kung dili control imong sugar, so katong sugod pa lang ko. So nakay ang residue sa imong ihi medyo na sugar. So tendency di ba kung mangihi ang mga lalaki, medyo na magini mabilin no, basa. Pag mag-action na kuan, mahimo na siyang sugar. So ang tendency or magdugay siya makakos siya og mga skin irritations. Katong time nga dili pa controlled akong sugar may Sugar. Pero at least mao na siya nga reason. Uy, katol kaayo ang Noche Buena sa Ox. Di ba mo magina ang problem herb sa diabetic, no? Makasaya ka ganang biret. Muna usay nang kabantay ka to herb na pagkuha na ko herb. Masayo ko din Pero sa wala labi. ka, mukiay-kiay ka gamay. Malana ko herb. Ay, Kapag ito mo, Katol lagi na kaya herb. magsayo ka ng kamulog kanta mo. muna na siya. Katol kayo. Ha, Billie Jean. Ama. Pero mas mag-worry siya na herb kung ang iyang burot-burot is katong may naman mo kung warts, genital warts kay pataas magud siya. Tapos okay. ang color and are Pataas brown. ang burot? Bata dili burot siya, it's pataas siya nga. Kana mo ra siya mutaas sa mga anak gyud ba? Ipakita sa dobe na di akaron. Wala man nga ako. Pero nag-study mi, nagkuan ba taan sa una sa katong AIDS bitaw sa atong gapilan nga seminar sa una about HIV. Sa Mokan. Correct. Okay. Na may mo man na. Namino di gud siya to. Namino ko anong mga inlando eh. Perty. Perty kayo. Ay, So, grabe. i-check na lang ating girl sa mga parts ko. Sa Ang ingon pa ni Kyle din ambot lang Kyle Gonzalez, keratosis pilaris tawag ana na medical term. Pwede okay. ba? Pwede. Actually, Sige, kanina tinuod po siya. siya ga-comment regarding po ganina sa obese. Ano siya, ipatanaw daw itong obese and its effect na documentary. Same person nga nag-comment ganina. So, murag, At least, bawal gid ang mga bugok din ha. ayan. Ay, kanibi. Isa na lang ha. Before na ako basahon ng kuan na. Basin doon ay bulitas mo tong burot.
Pwede. Sus, kanina sad, no? Balik-balik magini ba? Ang iya dong ba na mubo? Unsa daw ang posisyon nga ilang itry? Wag yun. Ang missionary ragi may pinaka-feel yun may gala. O sigurado ka gamay, basig dako lang po ng imo ha. Baka bagay mong pancake. Kasi mubo ang iyang bana, mubo. Mubo ang iyang junior. Mubo. Sa Unsay junior siya posisyon bana. nga iyang itry? Pwede yan o. Dog style or missionary. Mura may pinaka... Pwede. Ayun na mo pangarapan ng mga uban sa porn nga. Pina-side view. Ay na mo, pina-side Ayaw na, view. ayaw Hindi na. na mabot. Ang ending ana, mahuslo lang na, mapiko lang na sakit. Dito mo sa sure yun ba? Luya sa mapiko sa uy, grabe. Dili to, kung mubo na yun, dili na Lata na dili na yun siya, kung mubo, dili mapiko. Maplat lang yun siya, maplat. Ay, kani, gwapo ni nga question. There's usually. Mawala Kadang ginang basta lagi. nang nagbasa lang, oh. There's usually more pain. Masakit akong gaka-feel kaysa pleasure kung mag-sex me sa akong partner. Unsay problema? Halak ka. Malaka. Malhan, pwede. Namalhan Yes. ka. Tapos ang problema, sad, Wala arouse. ayaw po og kanang pagdrama-drama nga nalamian ka bisag day wala ka ganahin na sakitan ka. Sometimes ang kami mga laki usahay wa mi kabulo sa inyo na feel. Kamo pod mga babae wasan mo na kabulo sa mong na feel. Kaya mo na Ana feel man na lami man yun. Oh, di usahay mo gud kana dili tanan atong kakita sa movies effective na sa Tinuod. tanan. Namo gyud makita nimo nga gianan niya pagbuhat di abis mo ganahan po kay siya. Do you like that, baby? Do you like that, ha? May ibang mga pinaparok-parok, mga gibulbunot ang mga buhok, mga bisag unsa na lang may gala. Come on, baby. Don't leave me. Don't leave me, baby. Bring it on, baby. Lamang kayo ba nga awaton nila or maybe, di ba magtapong-tapong mga laki, pre, anaon ni mo, pre. Anaon ni mo si Maria, pre. Anaon ni mo, pre. Anaon ni mo, pre. Na yung mga anang istorya. Pounding. Kay abi man ni mo, tungod tayo, di siya ganahan. Ang Lagi. problema sa sabon babae, tungod, hindi po sila gusto nga mahadlok mo nga Malain. basig, malain. So, kamo sa gagawin to sa ninyo. Oh yeah, baby. Lamino. Oh, yes. Agay part. Agay, pre. Agay erp. Agay, pre, sa dikit. Bagong karon. pagsugod pa lang, mo nang importante gyud bay sa sex gyud. Sa tinud-anay lang, communication gyud. Storya gyud, ikaw sad babae or ikaw lalaki, kung nagi siya gibuhat na nalamian ka, isulti kana ganahan ko ana. Pag mayon ka nga wa ka ganahi, ayaw ka na di ka sakit, ayaw kay sakit ana or nayusan abi nimo ang babae giganahan erp gigilok ka na day erp. Lagi. Sige na katawa ba? Arsa ba ikaw sa gigabi mong banag, abi nimo nagarsa-arsa siya ba yun siya. Gilok na. Gilok mo na. Oh, man. Sige, grabe gyud ko. Inani gyud ko. May gyud kong pagilo kay. Talay mo talaga kay abi na to ganahan siya ni. Mauna. Nag-sound effect siya di abi po na to akin niya tong banaton. Ale, birahan sa tumayo kay abi na to. Wa man di ay. So ayaw mo pag-pretend. Napagay mga script lang. You like it, ha? Ah, you like it? Yeah. Say my Ina, name. English Say my name. Come on, shake that booty. Come on. Show what your mama gave you. Come on, show what your mama gave you. We could do this all So communication mo. Storya gyud mo. Muna problema sa iya, muna nasakitan siya. Kasi anong naabot mo na dapat sa sugod pa lang. Muna ni uban mo yung pun nga diligon lang sa dako kay sakitan ra ko. So gusto ko sakto lang kada ko ana, may ana. So muna dapat, sakto dia dapat may gala. Kanya bito pagbulag din, gilibakon. Mes, gamay makito iya. Yes. Mo na pag magbulag na istorya na dayon. Sus, katos siya, sus. Yes. Ani rato, ani. Si Carlo basin sa lubot gitirahan kay sakit. Ay, sakit day Carl. Nakatesting gid siya, gid. Kopi, oh. Carlo. Di Okay. lain ni nga Carla, In the beginning. In the beginning. In the beginning. Akong papa nag-edad akong papa pag edad og 50 years old nagamit og Viagra kay 15 years man ilanggap sa akong mama. 35 years old pa akong mama dapat di gyud magpagan siya akong papa kay bata pa akong mama kinahanglan gyud na niya Viagra inig 50s na.
Ay, siyempre, anak yun ang may tabo, may gala. Diba? Pero depende na po na sa mga food intake kay sa lalaki. Like na magbasig ya po na inanabay kay na mga 80 years old nga mo makabuak pag galublak nga lalaki. Grabe kayo. Oo, 70. So again, Pero muna, mga Come Tulong. on na, guys. Na-imagine in yourself. muna yung kikulban actually ka ng the day nga dili na mo bayang magiliw. Na mawala ng biga. Muna ako maningka. Muna Wala isulit- lagi. Mahukil isulit lagi yun ng na to, COVID. Bro. Ako ginipadayon or nga mag-travel mini misis. Mintras karon pa guys nga magahi pa picture ninyo daan gyud mabot ang panahon na mingaw na mo ana. Dili mo kabalood sa itsura ka mo gahi. Ipa-frame dai ninyo. Di ba? Mo gini sa una bay. Ikwan in memory of. Siya nga. Di naman na mo gahi. Oh, dili lagi mo gahi pero tanawan niyo kani akong frame oh. Kani oh. Mula siya sa una. At least na kay memory. Tama na siya. Well, sa tinud-anay lang may gala. Ayo, istorya gyud mo. Igna nga kung sa ba lingaw bagyo o sa ba ano ba? Di ba? So muna siya may gala, party. Ang ubang pangutana dito na nasa sunod natong kuan SPG na. Before that, break muna tayo. Before sa atong last question, teka muna. Tanawa sa natong mga sharer, Debbie, tanawa itong mga sharer, kay basig sila natong 5 ka winners ron. Og Uy, before tama that, nga. and listen to this, guys. Nako, sa Blue Energy, siguradong sulit ang kada tubil. Dili lang kay kalidad ang produkto, aduna nay best customer experience sa serbisyo o papremyo. Sa niaging mga promo, nakapanghatang na sila og katawang gipang mention ka ganina. Diba? House and lot. Apan ang Bisaya sa Grasshopper. Atange katong karong Sabado. Ha? Ala. Aduna na po tayo bagong promo og take note, this will be the biggest promo yet sa Blue Energy. Ala ka diha Muna mga na akong giingon. gala. Muna na akong giingon may gala. Muna na. Lining Blue Energy. Kulba nilang mga ipanghatag. Kaya kanina ko sila, maminaw gini sila sa ilang mga customer kung silang gusto. Kung sa'yo kinanglan. Customer care service. O kaning ilang ihatag karon na dako kining tabang labi na panahon karon sa COVID na mga tao Ayan. nga wala ng mga trabaho, mga racket. Nako. Atangin ninyo karong Sabado mga gala. Sus gwapo ro bilang Ala. Billboard Earth. Na sila yung model Earth. Perting gwapo mga tao. Amo ba? Perting ay sus Gino. Paano mo nakita ba na mo sample Kung dati? kung ibutang ra ba na sa kana nga billboard burag makakos og traffic sa mot ha. Palayog na ko, be. Nako, basta mga gala at tangin ninyo. Daghang salamat sa Sabado. Blue Energy. Karon Sabado. At tangin ninyo ang ilang another usa ka major. Normal man tong everyday nila nga bugas, katong 2,000 ay usa ka kilong bugas. Lahi ini siya nga promo. Og dako kay nga premyo ilang ihatag ay party. Ala ka. Grabe. Di pa ta pwede mo mention kung pila na nga premium. Sikreto. Og tungod ni ana, mga tagtag 5 ka winners karon. Yan o! 5 ka winners karon. Alright? Nana ba ka na yung mga kuan dia, mga sharer dia, nana ba dia, mga sharer? Share, be. Yeah, ba may da? share pero 5. Pila. Okay, ani. Kung sharer na ka, tubagan ni nga pangutana. Ay. Maghatag, ganina, ako naman yung gisulti ganina. Maghatag, i-comment below, ha? I-comment below, ha? I-comment Oh. below, ha? Nako i-suggest. Asa I-comment below. Okay. Ikaw, Maria. Na kayo ma-comment? Below i-comment. Okay. Paghatag mo usa ka major nga price nga nahatag na sa Blue Energy. Sila mga previous nga promo. Hala ka, na-mention na to kanina na-mention kung ako wala na kanina, naminaw. waka na Agay. bitaw. O comment na Basta below, dili, may kala. bawal Comment na bukok below. din, ha? Tagaan na to sila mga 5 minutes. Para So, unsa man ni Erp, para kato magtubag ilista. mo atong i-appeal na to sa atong Oh, ato na ni-raffle karon dia. rapol din na to. Dapat sharer ka. Ayan. Okay. Sharer dapat. Oh, sharer Standby dapat. na ko diri para sa mga names. Ah, Sige, sige sige. lang ka. Ako'y magbasa din ni Ito na Kinsa. mamasa. Sige, Okay, ilista sige. dia Maria. Yes. Oy, Yes, Cirilio, alinya. Dapat mag-i-share sa ni Cirilio. O, kailangan Oh. sharer ka ha. Si Tapos, Emmanuel ilista Tabaran karon sa ni inyo niya motor. motor. Motor Sige gyud. daw, tanaw na to. Unsang motor?
Unsa nga motor na? O, sige, ilista. Akong i-forward sa imo, Maria, ang mga answer, Maria, ha? Okay, Naka-share na ba ni tanan? Dapat nag-share na ha. Oh, mugawas man na Erp na Kaya na-share. magawas na ba nga sharer niya? Mabasa ba nimo da nga sharer? O ako rin makabasa diri? Basa na ko din yung sharer. Okay. Oo. Okay, ako lang i-forward Erp, ha? Para makita ni Maria. Ang kuha, Maria, katong sakto ang tubag, Maria. Isa lang! Nakahatag, 5 nakabuk ilang major na prize na nahatag. Oh, 5 na. So, isa. Si Isa Joey lang. daw ko ingon niya Toyota Vios. Okay, muhatag lang daw kag isa may gala. So ako lang ibutang diri ang mga tubag may gala. Akong i-PM na sa Bawal Bugok Show nga kuan. Sige, Ayan, lista, check ko lista, na. lista. Ako sa na-i-play ang music, be. Come on, comment below. 5 ka winners atong tagaan og 500 pesos worth na GC. Yun, oh. Paguman ani. Napulo na na. Paguman ani, manghatag pa sa taglain na pod nga price. Gikan sa JKM Pastos mo. Enterprises, katong taga JKM ba nga gapakyut ni Maria ba? Oh, good. Ayan. Gapa-impress sa And to, mega ba? soft. O i-share ninyo daan na aya mo answer dayon kay para mabalaan nga sharer gid mo ah. Wow. Fairness. Nakita ko na ang answers and sinusulat ko na yung mga names. Alright, sa mga... sige. Tingnan natin ng 2 minutes pa. Marcos Dagang Motor XRM. Da. Okay. So, dapat Kita na ni mo ba? kaning exacto yun, no? Nga model yeah. sa sakyanan, sa Yeah. motor, ganyan. We could do this all night. O Josh Ang, i-share sa ni Josh Ang. Kana mga nag-answer diha ay si Mendoza Jesus. Basahan sa ni Erp Joe ha. Basahan sa ni Erp Joe ha. Sige, basa Erp kasi mga kwanda Erp mga nagtubag. Wata ka balo kung tama ba or dili na. Emmanuel Tabaranza Honda XRM Dual 1 Sport. Honda XRM Dual Sport. Honda XRM Dual Sport. Lagimingon ang usad-sad bro do. Oh, Zagreb is right. Honda Rebel pero i-share sa ni i-share. Kailangan Ang atong sharer live, ha. share ninyo. Kailangan sharer. Kana mga top fan dia, be si Trevor Cloma. Kani mga top fan partner nag-share ni sila ha. Naka-share ni sila. Oo. Sa mga dugang detalye, bisita lang mo sa fan page sa Blue Energy. Si Maylene Torrigosa. Akong ibutang sa comment ha. Blue Energy Fuel Station. Okay. Mariano JR Sardua bigas 1 kilo every 2,000 tubil. Apil ba ka to mga major lang, di ba? Major. Major lang, yun. boss. Major lang. Uy, dagan pula, nag-share nga. I-share niya Atobre Ilat Pen Atobre paki-share ko. Si Donski Baklayo 7 pa ang sharer nga na. Si Donski Baklayo na. Tapos na. Okay, ayan. Arnold Daraya, Oy, paki-like sa atong kuan. Kailangan Mariano Sardua. Kailangan liker ka sa kuan, no? Blue Energy Fuel Station, nadi oh. Ako mo nang gipin sa kuan sa comment mo na siya. Ayan na mga sharer may gala. Okay na kay Emmanuel, okay na kay Emmanuel Tabaranza, boss. Ayan na kay pag-flood, para maka Hello Deko dia Grabe, kang sige boss pinakagwapo diyang manager sa Blue Energy. Ay, Si Sir Ezer Marin. Sir Ezer. Ay, Sir! Erp, kung makakita ka ni Boss Ezer Erp, makalimot yun kasi mong gender Erp. Mau ba? Oh, mukalit lang ka makaingon, uy, sa mga lalaki ba ko, babae nga, nakagwapo Erp. Grabe, lahi level na ba? Martin. As nakita na mo partner? Oo, si Sir. Basta Nakita na insecure na din, eh. Nakalimot lang siguro. Nakalimot. Kalimot lang lang ka. sila mga boss nila. Oh, Sino Honda nakalimutan? Rebel Maricel. Ate Maricel. Erm, i-share sa ni Erm. And Carl. Kailangan sharer. Si Pia Abaw. Kapil ba? Si Pia na Si share. Aris. Last 2 minutes. Argel Ligaspi. Ay, ipakishare sa ni Argel. Pakishare. Angie Lu. Honda XRM. Angie Lu. Nakuha na yung partner? Yep. Angie Lu. Si Dante Melendez. House and Lot. Ayan. And si Ella Pen Nasboy Atubre. Toyota Wigo. Nana? Ako pa sila. Kita mo. Oktubre. Alright. Atubre. Ayan. Mariano Sardua. Erp, na question diri Erp, gwapo kayo ni. Before Sabi ta mag last 2 minutes, oh.
Gapantasize daw sa usa ka lalaki nga gikan nga iyang nakauban pa sa college. Bisan pa man nga happily married na siya, am I a bad wife? Around. Oh, you crazy people. Ala, kung imong panghunahuna man good is ingon ana, dili ka bad pero dapat imo nang walaon ng mga inana nga mga fantasy. Di ba? Kay isabi ana sa makapawala og gana nimo sa imong partner nga lahi ang imong ginuhuna. Mo gyud ba? Neong Sa lagyapon bay. Sa duda gyud ko ning usawa, yung pananaw sa ko si Lee Min Ho. Oy. No, nabuang Benis the King may gala. Bisag na human na ang kuan na episode na human na sige po balik-balik. Sa akong asawa kay Park Soo-joon daw. Oh. 81 class ba? 81 Pero sa class. bagay, pero kano gani alam po si Ling nga sa bagay mi duldul ginilimin ho, medyo nang hupong lang. Nang hupon lang ang Limin Ho. Na masuko si Boy ni ana. Masuko si Boy ana siya bagid ang Limin Ho. Siya biagyod, guys. Ay, yung tag. Last. Argel Ligaspi. Mana ko siya Ayan na. Pila na yung nasa lista ni mo, Dia Maria? 10, 12, 13. 13, ayan na. Last 20 seconds. Go. Ito na lista na. Ayan na mo gano'n si Angelo. Humana ni si Angelo. Yep, tapos na. Ayan, Angelo. Tapos na. Ari, sumana. Yep. Ari, sumana. Pero makasulod tong uban. Makasulod. Mariano Sardua. Humana mo siguro ni. Yep, tapos na. Last 3, 2, 1. Share mo, share! 0. Okay. Okay, share na to Maria para matanong itong mga pangalan. Ito. Sige. Okay. Pa-share screen. Sige daw. Ito na. Pakitry daw. Ayan, no? Hop, adyan lang may gala to sa tarungo na. Tama ba na akong nakita? Okay. Very good. Ito, si Wait Emmanuel lang. Tabaranza. Wait. Nakita na ba? Nakita niyo, guys? Diyan lang. So, ang kuwan na niya, ang winner ani 500 na worth of GC. Congratulations daan. Ako, ang kanang 500, kuwan na ERP, napulo ka litro na na. Unsa? Napulo ka litro. Okay. Nga gas. Sus, Medyo kuan ba karon no? Ayan na. So, Napay-discount. pakibasa ulit ang mga pangalan mo na itong mga sharer nga ni Tubag. Kaya nga itong pangutana kaganina may gala, unsay mga nahatag na sa Blue Energy. Alright. Nakahatag na sila og house and lot. Correct. Una nila nga promo. Sunod, Toyota Wigo. Yun. Muni siyang among gihatod dito sa Magsaysay Earp. Magsaysay ni ERP na winner. Magsaysay dito. Sunod, Honda Rebel. Correct. Honda Rebel. Ako natistingan ako nag-drive pero kinindota. Tapos katod ang XRM nga motor matag kinsina nang hatag. Nakatag na. O bago pa lang atangin ninyo sa akong Earp. Atangin ninyo sa akong vlog, ako mong gihatag ni Earp ang Toyota Vios. Toyota Vios katong latest. Usa ka jeep ni driver Earp nga sige lang siya park diya sa gawa sa may Agura. Tadiya siya katubili na hinay Earp. Yang asawa mo i-fill up, wa siya magdahom nga siya makadaog sa Toyota Vios. Sus, nanawa ba? Wow. Muna ang karon Sabado, atangin ninyo karong Sabado ha, na bag-o basta. Mas gipadako pag ini nga premyo mga igala. Nila makita ERP ang ERP. Karong Sabado. Ay, nadia gi-comment na ko dia kuan dia sa Facebook page nato nila mga igala. Facebook sa Blue Energy Fuel Station. Okay? So mura to, okay, bye. Wala pa rin. Okay. So again, ang nakasulod mga igalan, mga sharer, nga tama ilang tubag, batagbasa ang yung tubag, igampo mo kami. Emmanuel Tabaranza. Igampo mo kami. Donsky Baclayo Jr. Igampo mo kami. Arnold Taraya. Igampo mo kami. Joe Dauco. Igampo mo kami. Pai Abaw. Igampo. Marcos Dagang. Higampo. Maylin Torigosa. Higampo mo kami. Mariano Sardua. Pataling hugi. Aris Kagaanan. Higampo mo kami. Angelo. Pataling hugi. Dante Pilapil Melendez. Higampo. Ilafpen. Magbastos. Ilafpen Atubre. Higampo mo kami. Og si Argel Ligaspi. Igampo mo. Atong iyang pong ilang mga kalagatan mga kapaway na sila. Sorry. Na,
na. Oy, nay Misa tos ka lang. nay makadog religious karon mabahas na punta. Bas na punta. Katso lang ano na may blanco nga isa ka book red basing nabutangan nimo ni blank diri sa sugod sa RJ Legaspi. Delete daw. Mga na may isa ka red nga blanco diri. Ano man? Oh, nay red na Ruleta blanco. ba na yun? Nay barko. Nay blanco lagi. Or basing red po na yung text mo ni mabasa. Pag i-delete daw, basing nay nabutang nga space ano. Shout out din ako si Carmen Canoy Kagande sa may para perfect ang Kuan to, fraction. Okay. Sige. Una nga winner nga makadaog og 500 pesos. Go. Uy, yung manadog share si Maricel. Ganina. Ayan na to karon ng isa. Para madugang. Okay. Ay, timing. Wala. O, see? Tanawa. Oh, sige ba? Natay, Remove. Okay. Si Maricel, Nay, share man siya. Maricel. Maya, ibutang dia. Katong nasa na-share na siya. Ana, Yan. Martinito. Alright. O, na, sige, larga. O, na, kompleto na. Larga bula mga igala na. Anyway. Una na po. Gamula. Okay, go. First winner, mga igala, og 500 pesos. So, 5 na sila kapag winners na to, ha? 5. Lain lahin yun. na bikil ang Blue Energy. Yay! Iyon, first Yan, may winner. igala, matubilan. Pai Aba. Matubilan na po si Pai Abaw, mga igala. Hey. Congrats, Pai. Congratulations. Makalaglagi mo sa bumbana. I-remove na si Pai. Alright. Yes. Bye-bye. Pakinotpad palihog kampay. Okay, second winner sa 500 pesos. Nga worth nga gasoline sa Blue Energy. No! Oy! Maylin Turigosa. Grabe nga energy. Happy kayo. Magkainahinay man ang energy magkadol sa August 31. Tanaw. Maylin Torigosa, congratulations. Okay. Third winner. Hala. Oh, Dande Melendez. Dante Melendez. Kapila na to. Happy kayo. Katulo na. Katulo na ni. Katulo na. Opat na. Okay, sunod. One more! Ikon! 2 more. Gito yung mga igala. Nga itong rulenda. Naraw. Oy! Arnold Taraya na po. Congratulations! Sobrang swerte. Alam, mga surti, bigyan ng mga pangalanan, di ba? Congratulations. Og ang last na winner sa 500 GC sa Blue Energy. 500? Happy. Uy, ang pinakabasta sa ngalan. Ilapin. Ilaf mong tanan. Ilapen Atubre. Congratulations. We could do this all alone. Alright. Congratulations mga igala. Wow. Congrats. Congratulations. Pakibasa otro sa atong 5 ka winners. Ayan, atong 5 ka winners. Si Ilapen Atubre. Sunod si Arnold Taraya. Okay. Dante Pilapil Melendez. Aha. Maylin Torigosa. Aha. Si Pai Aba. Ayan na. Yes. Alright. Hello dia kang Ayan si Discalyan. Karon, ang atong ihatag. Okay na, i-stop na ang atong pag-share. Okay. Ang atong ihatag karon, pila na ka buok na be?
ambit lagi kog isa ka package. Ay, napay ginagyapon. Nata, sabay. Abi pala dita ko ayo. So sa man kato na lang sila kato man naka-join or Dili karon karon nag-comment karon dinhi. Kita mo ani daghang salamat dahil sa JKM Enterprises JKM. Megala. PM. Ayan nato lay Lampien. Lampin sa Mega Lampin. Shop. Tapos na yung mga daghang products diri or pa. Napao. Pakita, Erbe. Diaper. Susang ako wala ko nakuha pa da. Kanilang sa duha lang sa taka packaging ani. Baging ani. Alright. Sa Super Twins. Okay. Sus, kasorte bigyan nato din ni mga igala. Mo na ni. Mo na siya. I-share kita ninyo niya. ha. Ayan na kita mo Kinsay buhaton? ana. Kinsay una Hala. Makadala sa amo. Ay, bring me. nga maka-comment sa comment section. Og usa ka picture. Picture sa sulod sa ilang refrigerator. Makapost ba silang picture? Ay, Dili man ba? Dili ba dai pwede? Maka-reply Dili mo pwede. Dili ba dili sa live? Dili pwede sa live. Kanada di. Ay, wala. Palpak ang promo, undang. Cancel ang promo mga igala ka dili pwede. Dili pa rin sa Dili live. pwede Erp. I-PM sa bitok-bitok. Gusto na ako mga. Sige, lain na itong sa may itong Or sa buhatonan. community na lang. Doon ba sa community? Doon ba sa community? Tapos i-share na to. Tama. Sa community post. Outro ta, i-picture outro. So sa community Picture na lang, tapos kinsay pinaka-permiro makapost at man Yes. ma-share sa screen, di ba? Yeah. Sige. Outro. Okay, larga. Asa kay nakakuha na lang idea kadili lang. Dali lang ha. Like idea. So kailangan ng ilang i-comment, picture mo ilang i-comment, i-post sa BBS. So ang pinakauna nga makapost dito sa BBS Post. na to nga grupo, makita man nato karon dinhi ato man i-share ang Correct. screen. Siya ay makadaog. So first two para duha ka gift pack ato ihatag gikan sa kan. Okay, ready. Kinsay una maka-comment nga mag-picture og sulod sa CR. Picture yung CR. Tapos Picture na sa CR. Oga, i-comment dito sa BBS. Larga. Ayan na. Sa atong community. Ang wala napil sa grupo, wala. Pildi. First two mga igala nga maka-comment, maka-post sa ilahang picture sa ilang CR. Ayan na. Bilisan mga kaibigan, bilisan mo natin. So pwede pa gyapon mo join Erp kato mga winner na to ganina. Pwede pa. Pwede pa. Paklarohon. Ayan na. Okay. Alright. Ay, nakapost. Ayan na, Napa, i-post sige, na. larga. Picture sa inyong CR. Sa BBS niya. Sa BBS. Sa BBS na ha. Dali. Go. Picture may gala, CR. Makita man na ni mag-accept man na ni Erp ba? Makita na ako dali. Ayan na. Ang ubang nga wala pa nakasulod-sulod mo sa Bawal Bugok Show BBS. Join mo sa anong kuha na to? Sa to ang group. Naday atong private group. Nana! Oy, Nana! Nana! Pinakauna si Trevor Oreca Cloma. Grabe yun siya. Napay tayo. Ay, ito sang i-share ako. Ipa-share may gala para maklaro na to ha. Para... Ayan. Ako mag-share, ikaw. Ay, ikaw na lang. Sige. Sige. Makita mo rin mo. Ito yung Mabalaan yung isa pinakadalikdikon din ni Trevor. Si Aris. Nara ang picture ni Trevor. La social kay CR si Trevor. Uy. Kapamilya. Imo naman na-share. Ayan na. So, ang pinakauna, klaro kay may gala. Wala, ayon sa ebidensya. Ato ka sa kuan. Sa BBS yun. Para makita ni mo kasi una BBS yun, nakapost. Si Juan Aris ang ikadua. Ayan. Sa ako dili. So, ang pinaka-pirmiro, Si Trevor. Si si Trevor. Trevor. Tay kadua si... Aris Manuel Kagaanan. Kita din. Congratulations! Naraw. Naong sa kulas, oh. Buy CR. Diyan ay kagapabuto, Brad. Ako din ni Ari. Very good. Grabe nga pa. Congratulations. Klaro kayo. Social kay CR si Trevor. Social kay CR si Trevor. Dagang kay toothbrush. Napay kuhan. Okay. Ayan.
Dagang kayo ka ng pangsuyop sa balo, dagang sila tubol siguro nilang CR eh. Dugay siguro mo plus sa ilay. Dugay mo plus ay. Bisitahan sa Puso Negro. Uy, congratulations. Rising Star. Wow, Rising Star na siya. Oh, Rising Star. Pwede na ba sila makatawag star sa kuha? Poke update na. Pwede ba, Herb? Sige daw. Wala pa no, nang-apply pa ko. Dugay kayo sila makakuha no eh. O niya dayon mga gala. Si Aris Manuel dahil kaganan, naklaro kayo ng iyang ball, wala po'y plus pod mga gala. Congratulations again, Trevor Oreca Cloma. O Aris Manuel dahil unya among i-post kung unsaon pag-claim. And also, paki-PM katong 5 nga winners kaganina. Dagan salamat again sa Blue Energy. Alright mga pamilya, i-follow ko sa akong Instagram Bernie Bitok o akong YouTube channel Bitok Bitok University o akong Facebook page, fan page Bitok Bitok University. Ayan. And syempre, bisitahin ko ninyo sa Instagram, Facebook, YouTube, and TikTok, Maria Fillinger. And again, thank you so much, Megasoft, JKM Enterprises, sa Pa-Fast Clean, sa Megasoft Tissue, and sa Super Yes. Cleans. Ayan, thank you so much. And ako po, i-follow ko ninyo sa ako ang mga social media, Facebook na ako, Joe Romantico, sa ako na yung Instagram, Joe Romantico, TikTok, Joe Romantico, YouTube channel na ako, Joe Romantico or Joe Corny Vlog. Salamat kay guys. O salamat JKM Enterprises kay partner ni mo partner. Di actually ganang ko ni si Justin yun may Oh, di ay. Amigo kami ni Ay, Justin. nagpakit pa to. nagpakit pala siya may galaw. Salamat kay Brada. Pagpakit pa dungagi pa pagpakit para dagan pa mo abot ha tag sa kasako ha. Nay sabon na door. Langita pag isabon mo. Si Master Poppy po, kung asa makakarong gibutang ni Lord ba? Okay na ka, Pops. Saka siya ni Apas, no? Asa siya ni Abot? Oy, Poppy, di Asa pa ka pa? dito ha, dini pa ta. Ingat mo tayo, I love you all. Bye!